Mas daghang lugar na ang gipailawom sa wind signal samtang padayon ang pagduol sa bagyong Opong sa Eastern Visayas ug Southern Luzon area. Signal number 3 sa northern ug eastern portion sa Northern Samar ug sa northern portion sa Eastern Samar. Signal number 2 sa uban pang lugar sa Samar Provinces, Bicol Region ug pipila ka bahin sa Quezon. Signal number 1 sa dakong bahin sa Central ug Southern Luzon. Metro Manila lakip sa pipila ka bahin sa Northern Luzon. Sumala sa pag-asa, posibleng muduol o maglandfall ang bagyo sa Northern Samar ugma sa kadlawon, dayon mo igo sa Bicol Region sa buntag o sa hapon. Dayon tabukon niini ang Southern Luzon ug posibleng anaa sa gawas na kini sa Philippine Area of Responsibility Sabado sa hapon o sa gabii. Gipakusog sab sa bagyong Opong ang habagat nga magdala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Northern Mindanao, Caraga ug Zamboanga Peninsula. Posible gihapon ang mga pagbaha ug landslide, busa mahimong alerto kanunay, mga kapuso.